So sa ka. One-sided love broke the seesaw down, and I took it rough when I hit the ground. Kumusta kanyang tanan ng mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong sugilanon, ingon man sa mga suking tigpaminawa na kaayo ni ining handumanan sa usa ka awit. Ako si Rachel, sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Exchange of Hearts. Change of heart, then you know why I fell apart. You'd feel the pain when the memories start. If we had an exchange of hearts, I never wish a lonely heart on you. It's not your fault I chose to play the fool. One day may come when you'll be in my shoes. Then your heart will break and you'll feel just like I do. If we had an exchange of hearts, then you'd know why I fell apart. You'd feel the pain when the memories start. If we had an exchange of hearts, oh, time turns the tables, and soon I'll be able to find a new romance. And then you remember my love warm and tender. Too late for a second chance. If we had an exchange of hearts, then you'd know why I fell apart. You'd feel the pain when the memories start. If we had an exchange of hearts, if we had an exchange of hearts. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano pala siyang kaagi karon no kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdance nga Rachel. Sige na, gisugutan na ka. Yes na? Uyab na ta? Kulit ka ha? Mausap ganing ako hunahuna. Ako gabakwion ba? Oh, no. Way bakwi ay. Nisugot na ka na ako. Uyab na ta. I'm so happy. Ako lang ha? Masakpan tagadi kang may lain kang giring-iringan. Wanay da kang istorya ha? Buwag na dayon ta. Ah, grabe. Tingali day og sayop imong pagduda. Paminawa sa ding tao nun ako. Una ko ni mo hukman. Kinahanglan nga magmatmon yun ka. Kung dili ka gusto nga magkaaway ta. Nindot ang movie nga itong itanaw, no? Nindot kaya ang ilang love story. At first, grabe ang ilang struggle to be together. But in the end, sila gihapon. Oo, happy ending. Kita ka. May happy ending sa kahata? Of course. May happy ending kita. Kinasayod ko, ikaw ug ako magitaganas kapalaran alas sa gusa. Oh, corny. For sure, gigutom na ka, no?
So may gusto nimong kanon. Nga ang tandaan. Sa di ko pa ikaw ihatod sa inyo. Sa may gusto nimong kanon. The best ang ilang steak din, no? Lami gyud. Pero lami sa presyo. Okay ra na, oy. Basta ikaw rin akong kauban. Mag-dessert, ha? Lami sa nang ilang dessert din, sa man. Sige pa. Pero resto muna ako ha. Samtang mag-order ka lang sa atong dessert. Gusto kang kuyugan, ka? Ako na. Dini ka na lang. Di lagi kumawa din sa mall. Mubalik ka dayon ko. Basta whiskey at kani. Magdaso. Kidag mga tao din sa mall da. May ilang kani ko dahil. Huwag may maapil sa waiting list. Nga nagpaabot pa itang sa gawas. Ay! Ay! Sorry. Mahi mo ba? Magtanaw ka sa mga agianan? Kadako sa lugar. Huwag ka magkakita na ako. Sorry kayo, miss. Nagdalik mugod ko. Sorry, ha? Sige, diya ka na. Wapo unta. Careless lang. Huwag magtanaw sa agianan. Murag huwag magkakitag tao. Ay, paligon ko na si Patrick. Labing siguro, naibong na siya kung anong dugay kong nakabalik sa imong himutangan. Huwag ka pa man lagi mag-ilis. Sabi ko bang manuroy na sa mus, Patrick. Manlakaw ba yun mo basta Sabado? Ambot pa. Gilaay man ko, ma. Paminaw ko. Walay thrill ang among relasyon. Uy. Nga nugod, sabay buot ni mong ipasabot. Nga nawa ang imong lang ni Patrick. Love pa na ako siya, ma. Pero ambot pa. Ikaw sa doon ako ikipangita. Gawa ko makita kang Patrick. Kay ngano, may laing ka na ba? Sultihi ko. Kay kun mauman gani na nahitabo. Sultihan ti ka, nga dili ko kiniikalipay. Babae kang buhat. Ma, hello? Kahugaw ko ni mo kunahuna. Of course not. Si Patrick lang ang akong uyab. It's just that, walang. Why thrill? Permi na lang siyang uyon sa tanan akong gusto. Sige na lang siya nag-agad na ako. Kaya bang, di lang sa makamaong muupo sa akong gusto? As in, wala lang siya iyang kaugalingong desisyon. Kapoy sad maoy. First time sukad sa akong panag-uyab ni Patrick. Nga nisuroy ko nga ako lang usa. Kaninto sa kong siling nga ako lang usa. As in solo flight. Hi. Oh, ikaw? Ay, salamat. Abila ko kung maldita ka lang yun, Rachel. Kung gabi sa dako og careless ka na lang, cute, Lloyd. Wow. I like your smile. Oh, May ipangutana lang unta ko nimo. Single ka pa ba? yes, I'm still single. But taken na. Taken, but not married, di ba? Absolutely right. Likewise. Taken, but not married. Naunsa man ko. Di man ko makatuog. Si Lloyd man kanuna ang masusa kong hunahuna. Oh, ang akong cellphone. May message. Tingali si Patrick na. Nagsusi na sa kong lakaw ka kaniya. Basahon ko. How's your day? Na-miss ika. Love you. Ay. I'm sorry, Patrick. Pero what ka ma-miss? Oh, message na sad. O pag gani ko mo reply. Basahon ko gani, be. Oh, Kang Lloyd, di ka nang maong text. How are you? Nalingaw kaayo ko sa atong kabuang kaganiha. Hope to see you again soon.
take care. Ganong ikaw sa nikilig ko sa text ni Lloyd. Gano? Lloyd, nasayod ka na may uyab na ko. Ug nasayod sa kung may uyab ka na. Wa ka na malilong sa matag usa nato. Yes, tinuod na. Pero malipayon ta kung kita mag-uban, di ba? Ug dili ta malipayon sa atong mga uyab. Oo, pero unfair kining nila, di ba? Mahimong unfair in both ways. Nga magsige ta sa atong basig ka relasyon. Hindi na ta happy, di ba? Dili na healthy ang usa ka relasyon. We fall out of love? Mao ka na ang gustong pagkasulti. Ug ganong paantuson man nato ang atong kaugalingon. I-break ang imong uyab. Kaya ako sang i-break ang akong uyab. Arod kita na lang. May bisita ka sa gawas? Nagpaabot nimo. Babae o lalaki? Kinsa man kuno siya? Wa sa ko mangutana. Gawasan na lang. Salamat ha. So, ikaw si Rachel? Excuse me, do I know you? Ako si Pam. Lloyd's ex-girlfriend. Tungod nimo. Nakigbuwag siya na ako tungod nimo. Tungod kay ikaw ang iyang gipili over me. 5 long years nga nahimong kami. Nga iya lang giusikan sa usa ka babae nga dili pa lang niya dugay na kaila. Congratulations. Og manghinaot lang ko. Nga dili mo sumbalik nimo ang iyang gipuhat nako. Nakigbuwag ka na ako? Yes. Di na balay ko ni mo mahal? Tungod kay may lain ka nang gimahal? Ambot. Uwa ko basahin ko na saan ko ikaw pagtubag. May lain ka na. May nakita ka ng lain pulin ako. Patrick! Wa ko magdahom nga imo balay kining gibuhat ako. Nagpailawom ko nimo. Tanang gusto mo akong gituman. Wa nagari ko gibilin alang sa kong kaugalingon. Kay ako nang gihatag nimo ang tanan. Gugma, respeto, tanan-tanan, gihatag ko nimo. Pero sa pang may nagkakuwang, usa may problema. Asa kong napital kuwang? Wa ka nimo ang problema, Patrick. Wa ka magkuwang. O gusto ka. Sobra-sobra ang pagmahal mong gihatag na ako. Nasayod ko ni Ana. Pero ako ang dunay problema. Naanak ko ang diferensya. God! Dili ko suyo ka pasakitan ka. Pero basta na lang. Nahitabo na lang. Nahitabo na lang, ngaunsa? Ngaunsa! Nga nawa na ang akong gugma nimo. I'm so sorry, Patrick. And you went your way and I went half wild. Girl, you'd understand if you... Nagapuwag kami si Patrick. Nihilak siya pag-ayo. Naluoy unta ko niya, pero dili sab ko gusto nga mahimong unfair alang niya. Gustuhon ko man, pero nawa girang akong gugma niya, tungod kinatakli man sa lain ang akong pagtagad. Nagkauyab kami ni Lloyd, but after few months, nagkabuwag ra usab kami due to our indifferences. Kung sa among panagpuwag, diha ko pa namin si Patrick. Ang tanan di ay maanindot nga hiyas, wa ko makita ni Lloyd. Magbasol man ko, apan uway na ang tanan. Daghang salamat inyong magtatampo, Rachel. It's not your fault that you're